Hapon, sanay ka pag-imbestigar. Usa ka ti reliyon mo sa una? Sabihan ko yun. Before ka na Adventist, mga kapaglao mao ni usa sa, di ba, Baptist, no? Baptisan mo sila. Ang Anya? palawag og sugo, Lingkod sa. muna ang gikinahanglan sa Diyos. Namahan, anuman. Kamo man ay ilang ipatuman sa tao. Karon ang baylo yan ha, kinabuhing dayon ko yung tapusan. Sa buwan sa 40. Oh, 1 size 40. Oh. Ang kabuton sa pamamahan, o ini, ang isalig sa anak, may kinabuding dayon. Mm. Matthew City 21, no? Pag-an ka na ko ang magtawag. Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit. Kapan mao lamang tuman sa kabuton sa akong amahan na nasa langit. Unsa may kabuton sa
Sabado musimba ka. Oh. Wa man na maigo dito. Wa may duling mo nga mabasa mo nga. Alabon. May sulat na sa daan kasulatan nga mag-isimba ng adlawang Domingo. Wala, wa magsugo ang Ginoo na. Kung wala man magsugo ang Ginoo. Maunay nagkalabaw ninha. Mga sugo niya, mga tilugtanan, o kanang adlaw ng ipapahulay. Gawa mo igo sa puntos. Oo. Maunay puntos sa atong Ginoo. Ang kanang adlaw ng ipapahulay mo na ipalaan niya, special ka na ng mga adlaw. Tungod kay, ipahulay na siya sa tanan ng iyang mga buhat. Mo naging ipasunod sa tao din sa kalibutan. Ang tanan nga buhat ninyo, wad-an ninyo sa adlaw nga Sabado. Diha kamo magatuman sa akong kabuton. Kabubuton ko kining adlaw ipapahulay. Nga moadto kamo. Mabalay alam ko anong titiganan. Oo. Aron sa panag-usa sa akong apuno. Ang akong gibalaod kaninyo nga na nagasulat inyong pagatumanon. Nya, isailuan naman sa ito, isailuan naman ang uban. Unsa nga klases baptismo Brad Bon? Kuan. Dahil man ang amo nga baptist kay kuan man. Pilgrim Bible Baptist. Bible Baptist. Pilgrim Bible ang Baptist. nauna. Pero maor gyapon ang Bible Baptist nga atong mga labyan dia. Ora, pero depende sa pagsubay sa doktrina kung sa doktrina nga ilang ipakadako. Ang ipakadako kasi din kanang pagsubay sa dalan yung nila o kanang malakyas 3 days mo ipakadako din Number 1 na dun na. Oo. 3 days. Unya kanang adlang Domingo musimba ka dun ka. Sa apa? Oo. Kanang baga himuon nimo diha sa kausa ang panaghiusa sa matag usa sa adlaw nga Domingo. Una sa tanan nga mag-iusag jud mo dinha sa panagtigom sa adlaw nga Domingo. Aron dili mawa ang panag-iusa matud kanila adlaw Domingo. Aron sa pagtampuhay sa mga pulong sa pagpahayag ya sa tubangan sa mga tao. Oo. Mo na ipakadako dinha. Ang pagsubay sa kamaturan kanang inganlan nga dalan kamaturan. Ako ang dalan ng kamaturan o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga mag-adto sa akong amahan gawas kon moagi ka nako. Juan 1 size. 14:6. Oh, 14 size. Juan 14:6 kapitulo Oo na, kapitulo 6. versikulo 6. Muna kadako nina. Kanang nga lapupiring muna yung pagkadako din ha. Lapupiring muna tanan tay lapupiring kanang napay isa at kay lima na din ha ka sugo din ha sa pagkamingatago nimo matag ka sa imong lapupiring ingon nga wesukod matag ka So may gibati sa Pastor Brad Bon. Sa diya nga ikaw ang nag-Seventh-day Adventist. Wa siya mo kansay mo, wa siya mo duaw sa imo. wa man ka yung mundo bisag kausa Sa kausa. Pero nakita mo wala. kung may magkita na sa Manila raman na mag-maintain duha man simbahan dito Kinsa man tong miduaw sa imo nga nakikuan. jarang ahorang mga kaubanan sa Isnopologya po na isang mga apo Oo. oray duaw sa dito so,
Naganaw sila na. Kaya na ako ninyo pag di kayo. Kung ako, taong pagkanyo din sa suod na pagkibigyan sila. Kung wala pa malapoy ang akong gitunon na pagtulog. Di kumubalhin. Nga nung nalabuan man, dili man day adlaw nga Domingo may isimpa na to. Kung nasa tanan, Sabado man di ay. Kaya mabasa ba na to nga Domingo nga adlaw, mo isimpa na to. Nga nama sa Lucas 4:16. Oo. Litra por litra Bisaya. Bible nga karaan, Catholic Bible. Nabasa na ho na sa Catholic Bible. Binisaya, Sabado nga adlaw dito. Litra por litra. Dili na ho baka ko kay kadto nga Bible karaan na. 1914 pa. Ito ba, mas karaan ba na to? Oo. Gisi na magkani. May pamatudan kanang Domingo, Sabado. Oo. May mabasa sa Domingo. Ako sa ako, balhin ko. Di ako diri sa ako maturan. Yan sa may mga rason nila, Brad Bon. Ito mga apos, Pastor. Dili sila katubag. Di sila katubag? Dili nga sila katubag kayo. Mga diyan lang Domingo. Hindi ikaduha pa mukha mo sila baboy. Diyan tanang tanan. Tanon nila. Ako diri. Sigun sa ilang ibalaod. Kasag di lamang tungwa mo tuman. Kaya di mga din mag-perfect din na minsan pag na-position ko Adventist, basic yun na pang makuha mga tao nga kung mutuman. Oo. Oo. Sa insaktong pagkasulti, ang tao mong gitutuman, pagtutuman sa balaod sa Diyos, paano nang tanan? Way sa iluan na, kaya huwag na imong sa iluan, sayop na ka. Huwag nakadaghan, imong sa iluan na. Ato pa, balaod nga gidili? Ayaw na yun na imuan ang gidili. wag gid sila katubag sa imong mga pamahayag. Hindi sila makakuan kay na ako'y lago mga termino po sa Biblia nga na manggani din nga balaod nga dili na kamo magdulog babae para nga andam inyong gugalingon mahinlo kamo. Magdoon pa kas babae. Sa lagi hapon nagpikit nimo. Na din ha, gito man doon na. Santang din ko si Binti Adventist. Na nakasulat na. Dili inon nga ako tiguang na ning biza ko. Kung dili ning biza ko kay nasabtan na ho. Kanang giingon nila nga kanang giingon nila nga di na gyud ta malaglag sa panahon nya naluwas na ta. Di na gyud ta ma-impierno kay bahalag magbuhat og daotan. Tinod na. Nga matud pa nila nga luwas naman bisat pa og magbuhat og daotan luwas gyapon. Dili luwas. Ngano mang di man luwas. Natuman man nimo ang sugo din sa balaod sa Dios diya balan kasulatan nga kanang mga balaod nga gitugon sa Dios nga ugdang kayo. Natuman ba nimo nga ikaw mo siguro nga luwas ka na? Basig wa nimo tumana. Og ituman nimo na makasigurado ka sa imong galingon. Dili ako maniguro nga ikaw maluwas na kun dili ikaw ray mo siguro. Oo. Kay gituman nimo pero wa nimo tumana ambot namang hapon nimo. Basta kay ikaw na ningon na sigurado ka na. Si Apostol Pablo naluwas sa grasya. Unya ang Roma 3:31 pato pang Apostol Pablo ayaw ko mo pagunahuna nga ang kasuguan wala na. Gipabarog nato ang kasuguan. Gipabarog ba ni? Oo. Ato pa, gikinahanglan ang sugo. Gikinahanglan. Adunay sampol ha. Ang mga baptis, kunuhay di sila magtuman sugo. Pero magisgot na gani og larawan,
okay sila sugo. Okay. Oh. Mo nagingon nga ang ilang pagtuo diya sa pulong sa Dios na ilang dawaton nga ila pong isalikway. Oo. No? Dawaton isalikway. Ang pagtuo din ha, wa malangkob tanan, Oo. wa malangkob. Ato kulang. Dapong kulang. Na ingon ng Osias 4:6, kalimtan ko kamo nga anak kay ang kakulang sa kahibalo sa Dios. Oh, Kakulang sa kahibalo Kulang diha man. sa Dios kuwang. uwang ka adyo, grabe ka na kung uwang. Grabe ka na po. Kana lamang gipasigaan sa Dios nga ang atong pagkamatarong sama lamang sa usa ka trapuhan. Yung ato nang hinuktukan. Magpasagot sa Ginoo na. Tipo kabalauran na din sa sagot kong yun natin. Oo. Mo nay pag-antos na ingon nga kagaliw gadud ang imong pag-antos ana kay dili makadawat og kansi kon wa kay mga pag-antos. Ang imong pagpailib ana imong ilahutay tungkol sa ilang pagbalik sa imong kinabuhi. Ang mga pagtulonan nila, matud pa nila nga wa na napulo ka sugo. May napulo ka sugo. Oo. Ay, dili man matuman kay niingon man sila nga. Oo. Wa gani kuno matuman ang usa ka sugo. Oo. Kinsa unsa man sugoan nga usa ka sugo nga matuman. Mm. Asa kang adan ng iba? Pila ka sugo gitugo nila. Usara ingon sila. Wa gani matuman nila. Wa gani matuman tong usa ka sugo. Sila nakamagpa tuga-tuga nga matuman sila. Ang napulo ka sugo sa ilang unahon na di matuman. Pero tuman god. Tuman gud. Kana di magpatay. Tuman di mangawat. Tuman tahod sa ginikanan. Oh. Di ba tuman? Man gani na, ipasayunan gani ang mga tao sa Ginoo kadtong unom ka sugo, nga di ka magpatay, di ka manapaw, di ka Oo. mangawat, di ka magsaksig bakak batok sa imong sikataw, di ka tumawag ka sa imong inahan, Oo. amahan og inahan og igma imong silingan sama sa imong pagbuling. Tuman yun, di ba? Unom kaso na langkob na na, di mo pagkamatarong. Dili na, basta-basta nga tumano ni mo na, kanang unom. Kala, kung awadyon ka di mo silingan, kung sa ni mo pag paana na, kini ang pagsagang. Di manapaw. Kinanglan mo yun na. Oo, Di mangawat. Oo. karon, Ang alak to pagkasulti, ang adlay pahulay ragyo siguro na tumana. Di ba? adlang pagahulay, Murag di sila katuman na. dili nila na dumanon kay naka-plaster na ang ilahang kini ang ilang ibalaod ba nga kana na gud ilang di kanay ibarugan barugan na gud na nila kay grasya gud atud ba grasya rang kakay Sa pasabot nga, wa sila magsunod ni Kristo. Kay, di ba si Kristo, kung yung gibasa sa Lucas 4:16, Sabado man na yung batasan. pado man na ang unang batasan may pangadto sa balay sinagoga ay aron sa pagwali sa mga balita. Oh. Hindi. Pagdabang Domingo na. Sabado mo na. Ato pa, ang pagbantay na to sa adlawng Sabado, igo ra kitang kasunod diha kang Kristo. Oo. Oo, wa ta mingon nga naghimo tag-ato. Tama ba? Tama? Tama. Mm. Kay og maglahi kag imong ugalingon, dili wa na ka magsunod ni Kristo. Imo nang pagalingon na. Gisugod. Dili ka jud ikaw may kuan. Sa imong ugalingon, ipresentar. Dili sige na Jesus ka jud may ipresentar. Ay di man ta magkaluwa sa atong ugalingon. Unsa man diyan? Bot pasabot nga ang auhag nimo nga bantay ka lang ni Pulay. Bantayan mo na, kay kung dili ka magbantay na ng adlaw ipamahulay, maadto na ta sa dining kung magtuto, mga igsoon, sa unang adlaw,
Ako wa pa ko may mata pag-ayon sa kamaturan. Nga naman, wala pa man ko maka sinati kayo pag-ayon sa pulong sa Dios nga ang adlaw di ay Sabado, mo man day ang tinuod nga adlaw ay sisimba sa balay alam ko ang tibiganan aron sa pagtigmay sa batabusa. Oh, sa pagpamati sa pulong sa Dios aron nga makabaton og mamatuoran ang matag usa ka kinabuhi. Ang awhag nimo sa mga baptist nga kinahanglan Nga lawman ang pagtuon. pangitaon nga jud nato ang gisaad sa Dios nga ginganlan nga masigpit na pultahan ug higpit nga dalan padulong sa kinabuhi naa na sa Matthew City 13. Mhm. Oh, pangitaon nato mga igsoon ang pultahan nga masigpit ug higpit nga dalan padulong sa kinabuhi. Kaya nga naman mao kini ang pagpangita sa Dios nato. Oo. Unsa man mga igsoon ang pultahan nga masigpit ug higpit nga dalan padulong sa kinabuhi. Ang hubad ini mga igsoon mo kini iyang mga balaod ug iyang mga sugo. Mm. Kung matuman ni nato aberto na nato ang inabuhin dayon dito sa langit makasulod na ta. Yung mga ni ang numero 1 gitugo ni nato adlaw kapahulay. Oo. Ikaduha. Yeah. Sa iyang gidili nato ng mga dulumtanan dili dapakan ang unod sa baboy sa diha sa nakasulat sa Isaias 66:17. Di ba na? Oo. 66:17. Oo. Ang mukaon o unod sa karning baboy ilang tanan makatungan sa katapusan. Sunugon. Hindi. Unsa may lain ang katapusan sunugon dito. Oh. Naasa man ta mopili may igsoon. Sa Domingo nga magsulat ug sa Sabado nga nakasulat sa bilang sulatan. Magitugon sa Dios nato. Kay duha ra makadalan ang gipaagian nato sa Dios pultahan nga masigpit ug pultahan nga hawag. Oo. Haman ang pultahan karon nga hawag. Ang nagsimbag adlaw Domingo mao kana ang pultahan nga hawag. Kung ang nagsimba Hawag ka ng kano ng luag. Luag. Oo. Kahit sa naasa mo sila lingi naata na mga bisyo nila. Oo. Simo nila di luag. Isang asa sila liko liko. Dako ilang daan. Pero dalan padulong sa kinabuhi street na. Oo. Saray pagalaktan di ba ningon? Mm. Kung maglakaw sa daan na masikpit kay Oo. gamay naman. Ang ana ra na. Oo. Street, dili ka mag-ingon dito. Street ta. Makasabot ang tao. Bot balaod ana, street to nimo. Pagsubay. Di daan nimo tanan mga bisyo tanan mga unsa pa din nga mga bisyo, mga sugal tanan, mga pangbadi, magpatay tao tanan pangbidaan dinhi mo na tanan. Mga sugal, bidaan mo na. Way sugal. Sugal pa. Dadyo ora ka sa maturan gako. Okay, pa kwanta no nang mga igala si Brother Boni o Bonifacio Manlunas. Usa ka Bible Baptist karon sa Seventh Adventist na. Kaya siya karon season center kauban mi. Malipayon nga nag-awhag siya mga kaigsunan
nga kinahanglan daw nga makatunan jud mo sa ni kulay o kanang balaod nga gihatag sa Ginoo. Kita mogingon lang nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Mao ni siya na member sa 20 Season Center na. Thank you very much sa Brother Boni. Kay ang Dios naghatag nimo kay gayonan nga ang mga baptist makasabot pagyod sa kamatuoran nga imong nasabtan. Oh? O ang Dios magagiya gyapon kanila katong gingon nimo masigpit nga dalan. Mao na siya ang masigpit nga dalan. Mao na siya ang subayo nato. But pasabot dili basta-basta ang musubay sa kamatuoran. Dili basta-basta. Oo. Bugat kayo ang balaod kung hunaon nga bugat. Oo. Kung gaanon ra to, gaan na sa mga magtotoo. Okay, nang mga kaigsunan, kapag laom, salamat sa inyong pagpakiguban. Kini si kapag laom, Jerry Laig, magpakiguban kanyo. Kauban ni? Bonifacio, Brother Bonifacio Manlunas. Thank you very much. Bye-bye.